Yes, good morning 100 times Ma'am Jess ug sa tumasuking tigpaminaw base sa report gikan sa Pag-asa sa tong regional forecast ang Caraga, Northern Mindanao ug Zamboanga Peninsula makasinati sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa ITCZ kon Intertropical Convergence Zone. Ang ubang parte sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa ITCZ. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa amihan ng kasadpan ngadto na sa kasadpang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw dinhi sa Tangub City gilauman nga adunay thunderstorms, gipaabot nga motaas ang ulan karong adlaw. Ang labing taas nga temperatura mao ang tropical nga 31 degrees Celsius, samtang ang labing ubos nga gipaabot nga temperatura mao ang 23 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:33 sa buntag ug mosalop kini alas 6:07 sa gabii. Ang kahayag sa adlaw mulungtad alang sa 12 oras ug 34 minutos. Alang sa tumakaigsunan nga nag-atang sa atong kadagatan unang taob kaganihang alas 4:27 sa sayong kabuntagon. Unang hunas unya sa alas 9:37 sa buntag. Ikaduhang pagtaob unya sa alas 3:21 sa hapon ug ang ikaduhang paghunas unya sa alas 10:17 sa gabii. Lakat sa panahon alang sa yanong balita. Untoy Restillador, una ang Ginoo.